Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wag yun kumasayop sa anong toyo. Aron, paanaron o madako siya sa akong pagpatuo. Nga maayo na nga mong pag-ilanay sa usag-usa. Opan, bisan saon patunton, bisan kanusang panahon, bisan matapos na ang kaliputan, apan way katapusan ang akong kasilag o kalikot-got sa ilang mga kaliwat. Ilabi na ni Greg. Bisan pagiluwas kaniya sa klaro na nimong kamatayon din sa ospital. Unsa ka ba? Di pa ko mamatay, Tonton. Di makatugot, dili yun makatugot si Mama Mary nga mamatay pa ko. Dili makaako si Mama Mary nga iyan akong kuhaon. Kay naibaw siya nga ang labing ligon nga miila og miampo niya mao ako. Sa akong bana-bana bisan sa tibuok kalibutan, murag gibati na ko nga ako mao'y labing midibuto ni Mama Mary. Mung dili pa ko mamatay. Kung mamatay pa ko ni adto na lang untang pagkambos na to. Murag, kuhangan kas pagtuo sa kong gisulti ni Moton. Sir, Kuhang ka pagtuo? oh, mituo ko si Roy. Iyaw yung Mituo ko. kuwang-kuwang di as mong pagtuo ton. Makagaba baya sa Mama Mary. Milagrusa kayo sa Mama Mary. Nakatilaw ka yun unya. Pero, di yun sa may baong angtod karon. Padayon akong nagtinguha sa kaalautan na ng tawana. Wa gisin hibawan nga ang iyang amahan mo'y nagpatay si mga amahan. Wa, Wa sa may bawo nga panahon pa sa ikaduhang gubat ang pagdinumtanay sa ilang kaliwat o sa inyong kaliwat. wa, Labaw ng... labaw nang wa siya may baw. Ikining tanan. Nga kumoy mo himo sa tiningob. Nga panimalos sa amo kaliwat nga to silang kaliwat. Nagpasalamat ko sa maong ambos kay tungod sa maong ambos naimulsuhan na nako si Greg. Nga andam siyang magpakamatay sa tao nga maurasay mo igahaw niya. Og mag-amping ka sa tunton. Bisan ka may di gyud anging may bawo si Greg. Bueno, pagyong una to ang panahon. May bawo si Greg sa finale na sabon niya sa iyong kinabuhi. Magsugod na sa pag-obliga si Greg. Bisan unsa unya'y akong ipabuhat niya. Naibaw ka na sinungdan. Bituo siya sa akong gipatuo niya. General Pancho. Oh, Sir Leon, General Pancho. Himuon ako siyang tubo. Ipapangos o ipausap na ko siya ni Greg. Tikoy. Kau ba ni mo si Greg? Di asan. Mugawas ko, sir. Adto lang mo sa gawas, Tikoy. Pasag di ko namin inyo si Greg. Naningkamot ko nga tarong na ko nga makigsulti ni mo. Labi na, diha ni mo, Greg. Aron tinaw nga atong panagsulti ni kayo na. Greg, kasaligan ka yun. Magyapon imo mga lihok. Way kausaban. Sukad pa kani adto nga nagkauban tas Mindanao. Nibaw ka. Nga labihan akong pangandoy. Nga mo trabaho ka na nako. Kinahanglan dili na tuusi ka ng panahon o kayon. Pero
Ayun una ang natabang nako nimo nga naluwas ang kinabuhi sa imong anak. Doon kay mibawas ka man dayon kay imo man sab kong giluwas. Pero kung ani gyapon gayon na balibaran na sab ko nimo, sa lang magpailob ko. Apan dili ako mohunong sa paghangyo nimo. Nga mo trabaho ka na gyud nako. Taon-taon ako may desisyon, Sir Leon. Bisan kapila ko pa ikaw maluwas kamatayon. Apan di gina ko kabayran. Di gina ko maimpas ang imong pagtabang aron maluwas ang kinabuhi sa akong anak. Tungod kang kinabuhi sa akong anak, mililyon kabililhon alang nako. Unsay ipasabot nimo, Craig? Ihatag nako ang tibok na kong kinabuhi diyan mo, Sir Leon. Gregorio! Serbisyuhan ko ikaw. Alagaran ko ikaw, Sir Leon. Gusto ko mohilak sa kalipay tungod sa ko nabati gikan nimo, Greg. Sa katapusan, nakumplito na gyud ang akong pangandoy nga kalimtan na to ang nanglapay sa krisis atong kinabuhi dito sa Mindanao. O mauhi atong atimanon o ato bangunon ang umaabot sa atong kinabuhi. Sa laktod, dagan kayo salamat nga misugot ka na sa akong tanyag kaysa imong pagsugot nga ani ka na mo trabaho na ko. Nagpasabot man nga midawat ka nga sakop ka na sa akong pamilya. Apil ka na sa akong pamilya. Dugo ug unod ka na sa akong pamilya. Kinabuhi ka na sa akong pamilya. Gipunan nimo gininawa o gipunan nimo pinitik sa kinabuhi ang akong pamilya. Lapaos tanan. Gilipay ko nimo, Greg. Gusto ko gaksun karon. Pasalamatan nga gidawat ko nimo nga kabahin sab sa imong kinabuhi. Kung wa ka pa kaniha nga gisuod ko din aron gyud ko patyon o anak ko sa kalibutan. Makaingon sab ko tungod kay ito og nagampo ko ni Mama Mary mao nga ikaw mismo, Greg, gigamit sab ni Mama Mary aron luwason ko gikan sa kamatayon. Gigamit ka ni Mama Mary, Greg. Gigamit ka gyud ni Mama Mary. Oh, Mama Mary, daghang kayong salamat nga gigamit mo sa akong igsuon nga si Greg. General Pancho? Wa ko may bawa ko nung sa hinungdan nga nung nagtinguha siya sa kong kinabuhi. Pero nahibaw ka naman tingali nga giswerte ko tungod sa panalangin ni Mama Mary. Midako ug pidako ang dili basta-basta na ko negosyo og kining General Pancho. Nasina lang kininako. O ang labing makapalibog sa kong kay karon lang gani ko makadungog siyangan. Wa gyud ko makailan niya, Greg. Wala ko'y labot bisan unsa pa siyang tawhana. Ug unsa gibati niya kasina o kayugot nimo, Sir Leon. Ngan nga nag-alagad ako nimo. Katungod na akong pagpanalipod nimo. Panalipdan ko ikaw batok aning tawhana. Craig. Natuldulan ako kunain siya. Craig. Nanghig ko nimo. Tuguti ko. Gusto ka? Hulga siya sa imong kinabuhi, Sir Leon. Patyon nimo? Gihuwat na ko ang imong pagtugot. Patya! Arin ako, Sir Leon. Patya! Patya! Pasaylo ako.
Mama Mary. Greg, Ibilin ako siya na sa inyo. Kung mangitan ako ang bata inapalihog na may gilakap ako kaniyot. asa ba ka? May kuhaon ko sa bagakay. Mubalik na yun ko. Tuganin lang ko kung asa ka. So, bagay tinuon ni mga tuos baga kaya? Aran ako. Kadiyot ra, Greg! Kadiyot pa! Ay nagpangunta na palihog, Tikoy. Trabaho na kang Sir Leon? Tubagaw na ko, may trabaho na ba kang Sir Leon? Ato na ko, Tikoy. Ang bata palihog, Tikoy. Oh! May trabaho na si Cute si Greg. May patay na siya rin maluwas si Sir Leon. Welcome back, Greg. Dili ta estranyo ining trabaho, ah! Ops. Misaan ko. Ikaw na yun uway lain akong gabi. Gusto ko na ikaw ang ilubong sa lahom kay Nyuta. Apan main na lang nga wa mahin na yun. Kigikinahanglan ko na sa ikaw. Sangak na mortal kung dili ko ikaw gamiton. Duha kitang serbisyo sa tao nga akong nautangan nga bisan usaw di kinako maimpas. Di lang kapag kutob. May gabi, may pangutana lang ko, sir. Di lang lagi ka. Bumul ka. May tuyo ko na General Pancho. Kadalai mo. Wa pa ko mahibaw apil ka ba sa mi ambos. Gubon lang una na ako ang imong naong. Kung mapatay ka pa siya dayon, dili kay mangutana pa. Uy, doon niya. Otro sabga. Hain si General Pancho. Hain si General Pancho. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!